Maayong buntag kanatong tanan, aniya na usab kita sa ato nga panimbahon niining ato nga pagsimba karon diin gi-welcome ang tanan nga naga-apil nini atong panimbahon online worship sa ato nga Metro Davao hiniusang panimbahon. Welcome kitang tanan asa man kamo sa inyong panimalay o asa nga dapit diri man sa Pilipinas o sa lain nga mga kanasuran laing dapit. Welcome kitang tanan niining atong pagsimba. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug atong nga hiusahon ang atong kasing-kasing gunahuna ug isentro nato diha sa atong pagsimba niining kabuntag. Tawag sa pagsimba. In Psalm 75 verse 1, Nagpasalamat kami kanimo o Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Gisimba namo ang imong ngalan o gisangyaw ang mga kahibulungang butang nga imong gibuhat. Diyos
kita. Ginoong Dios, daygon ang imong ngalan. Salamat Ginoo ni ining adlaw na imong gihatag sa among tanan. Andama among kaugalingon sa pagdayeg ug pagsimba karong adlaw. Andama pod ang among kasing-kasing ug unahuna sa pagpaminaw sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ngayong buntag sa tanan, kami nagapasalamat ni inig takna ang ani ata magkauban ug mag-ambit sa pulong sa Dios. Akong basahon ang atong pulong atong pag-aambitan karon sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2. Human niini nagpili ang Ginoo og laing 72 ka tawo, gipadala niya sila sa nga tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga hapit na iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan ang yutay na ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Dalaygon kayo ang Dios sa iyahang pulong.
Father, gi-acknowledge gid namo o Dios nga walay tao nga gamhanan o kusgan o batigan sa imong pulong o Dios. We are just your servants. Ug kini nga pulong, Father, magagikan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang tahas nga gihatag ni Jesus sa 72 ka tawo, maisip nato nga mission gyud kadto, no? Mission nga giatas ni Jesus para sa ilaha. Wala niya gisugo ang mga tao. Wala gani niya gi-record, no, ang mga pangalan sa mga tao, because dili man gyud ang tao, ang pangalan sa mga tao ang dapat nilang isangyaw, kundi si Jesus. Mauna siya ang mission. Ang mission is about God. Kabahin kini sa Dios, dili kini kabahin sa tao. Kabahin kini sa gugma, sa kaayo o sa kaluwasan nga giandam sa Dios para sa mga tao. Wala gisugo ang tao para muhayo dito sa mission, para ipasikat niya ang iyang kaugalingon nga pangalan or iyang i-inflate ang iyang kaugalingon nga ego, kundi aron pagdala sa pangalan ni Jesus o sa pag-andam sa mga lugar o mga tao nga iyang agtuan. So mura ni siya mugawa sa atong lengguwahe karon nga advance party. No, so nisugo si Jesus sa mga tao para sila mauna dito sa lugar, andamon ang lugar. Mausad na siya ang atong role as mga anak sa Diyos, pinili sa Diyos. Ang atong trabaho is to prepare the place, to prepare the people, no? Andamon gyud sila aron gyud sa pag-abot ni Kristo, mahibal-an gyud nila o makita nila kung kinsa ug unsa ang atong manluluwas. Inana ang atong trabaho karon. Wala ta ni hayo para lang i-announce dito kung unsa ta ka maayo or kung unsa ang atong mga accomplishments sa atong mga kinabuhi or unsay mga kasakit or mga kaaligot-gut sa atong kasing-kasing, kundi gipadala ta ni Kristo sa usa ka lugar aron ihusangyaw ug atong iwali ang iyahang pulong ug ang gugma sa Dios. Mao gayud kana siya ang importante, ang gugma sa Dios. Daghan mga tao nga dili makabear, no? Dili nila kaya ang mission because daghan sila og mga misconceptions. Sabi nila nga kung mag-mission ka, kinahanglan ang imuhang kinabuhi perfect, no? Kinahanglan walay tansya o walay mansya ang imuhang pangalan. Kinahanglan elder ka, kinahanglan maayo ang imong estado sa buhay, kinahanglan buutan ka, and so many misconceptions. Apan ang mission man God is not about us, it's always about Christ. Mahimo lang na siyang lisod kung ang imong pagwali dito, ikaw na ang imong giwali or ang imo nang kaugalingon ang imong gipataas. Apan kung imo ra gyud tan-awon ang mandot ni Kristo, siya ra gyud ang dapat natong istorya isugid. Kining 72 ka tao, wala ni siya na record kung kinsa ni sila because dili importante kung unsa tong ilang mga giagian. I'm very sure daghan sa ilahay, daghan mga struggles pod. Daghan po sila hunahuna sa ilang mga kinabuhi, unsa nalay ka mabilin sa ilang pamilya. Daghan po silang mga cares and concerns. Pero they were so bold enough, no, grabe ang ilang kasing-kasing nga musugot sila kung asa sila ipadala ni Kristo, nisugot sila. Wala na question, basta ang sa ilaha lang is nag-trust sila, nagsalig sila kang Kristo, nag-obey sila. Mura man na ang gipangita sa Dios. Wala nang kita ang Ginoo sa mga tao nga fully equipped or fully trained nga nag-eskwela sa kung asa-asa nga eskwelahan. Kaya ang gipangita sa Ginoo is our availability. Available ka ba? Unsa man nang highly decorated ka nga, daghan kay kag accomplishments, pero dili pud ka available. Ang gusto ni Jesus, available ka. All nga gusto niya himuon nimo is musunod lang ka, musalig ka sa iyahang capability, dili sa imuhang ability. Sa kapabilidad sa Dios, sa power sa Dios, nga mahimo nimo ang tahas na iyang gisugo sa imuha. So kining 70 ka tao, mahibal-an nato ang wa ta kabalo kinsa ni sila, no, mga imperfect ni sila, ordinary nga tao. Sama ra pud sa ato, ordinary nga mga tao, daghan pug mga struggles, daghang imperfections, daghang mga problema,
Apan dili na siya dapat mahimong babag para paghimo sa mando sa Dios. Tungod kay ang iyahang mando sa atoa is to really go out, to really preach the gospel, to bring souls to Christ. Wala man ta niya gimanduan para magpasikat lang or atong i-inflate atong kaugalingon or to make ourselves feel good, no? Kay naa manggoy ubang mga tao nga pag maghimog kaayuhan, they feel so good, mao na to. Actually, that is not the very essence of knowing Christ out there. Mailhan nimo siya o sa pag-ilan nimo sa iyang gahom dito sa gawas, mas mulalom ang imong paghigugma sa iyaha. O sa imong paghigugma sa iyaha, isuginlo nimo sa ubang tao ang iyang kaayog, ang iyang gugma. Aron nang imong gitudloan, mauna pud sila ang muhayo. It's always infectious, no? Ang gugma sa Dios is infectious, and missions should be infectious. Dili siya yung a program, no, nga from March to December mao ni, dili siya program. Dili pud gani siya seasonal, no? Kana ma-feel lang nimo nga uy, murag lami kaayo karon mag-mission ta. Na kun di na pud nimo feel, di na pud mag-mission. Missions is a way of life. Doing God's commission is a way of life. Dili siya dependent sa imong gibati, dili siya dependent sa imong kaalam, kundi dependent siya sa sugo sa Ginoo. Basta available lang ka, and God will use you. Di ka man magamit sa Ginoo kung dili ka available. It is your ability or your availability na gusto sa Ginoo aron kaniya magawas sa imuha ang imong full potential as anak niya. No, so kining 72 nga gipadala ni Kristo, gidivide pagid niya into two. Giduha-duha niya ngano man kaha. Unang-una na side kita nga mas maayo kung maglakaw kung duha mo, because you can uplift each other. Kung naay problema ang usa, makatabang ang usa. Kung ma-feel down ang usa, naay usa nga mo lift up sa iyaha. Kung sa term pa ni Solomon, kung gitugnaw ang usa, naay makahatag og comfort sa iyaha, no? And also kung duha mo, mas established ang inyong word, because duha man mo nga nag-testify about that. Kung isa lang ka, medyo siguro daghapong pangutana ang uban, pero pag nakita nilang duha mo, established tuuhan dayon mo kay duha man mo kabuok, no? And another reason po siguro nga nung gipadala ni Jesus is remember his promise in Matthew 18 verse 19 to 20, where 2 or 3 are gathered, ingon niya, in my name, sa pangalan niya, there he is in the midst. So sa duha ka tawo nga naglakaw, silang duha mag-agree, no? Magsabot sila, mag-agree sila, and then when they pray about it, the presence of Jesus Christ is assured sa ilaha. So for many reasons, no, nga duha-duha sila sa Ginoo. But generally makita gid nato nga maayo gid pod nga kung maglakaw ka na agid pud kay kauban. Sa ubang mga tao, no, husband and wife, pastor silang duha. Ang uban manag-igag, manag-igsuon, managhigala, ang uban manag-igsuon. Basta importante na sila kauban sila, na sila kauban. So ang makita nato nga sa mission sa Ginoo, giluwas ta sa Ginoo because naagi siya katuyuan sa atong kinabuhi. Wala ta giluwas sa Ginoo para lang ka maglingkod diha. In reality, naagi trabaho sa gingharian sa Dios, no? Naay trabaho, naay harvest field, naay uma ang atong Dios, no? Naa siya uma nga nakita niya nga puno na, ready na ang harvest, ready na to harvest ang tanan. Apan sa term pa ni Jesus, no? Asa naman tong mga few, kay few raman daw ang mga workers. Pero ang nahitabo kaning mga few sa term pa ni Pastor Romy, mo gini ang pinaka-favorite nga joke. Ang mga few na nasa pews, no? Wala na nagkuan, nakontento na lang, naglingkod na lang, naghulat na lang. Murag mangutan na taon sa kahiyang gihulat, no? Nganong naano man lang sila sa lingkuranan. So ang nahitabo ana sa gingharian sa Dios, naay uma. Mauto ang tinuod nga trabaho, na sa uma ang trabaho. Pero sa atong mga balay, naatay mga trabaho sa balay, no? Kanang ginaingon nga buluhatong pangbalay, sama sa paglimpyo,
paghugas, paglaba, pagluto, mao ang mga buluhaton sa balay. Apan ang tinuod gyud nga trabaho, ang tinuod gyud nga buluhaton didto sa umama o ang pag-ani, ang mga post-harvest mo na anihon gyud kay hinugna, kundi na nimo maani, mga daot na sila no, madaot na siya. So kinahanglan gyud na siya anihon, and God has given us the privilege gyud nga mo trabaho sa gingharian sa Dios. Gatagan ta niya privilege to work with Him, no, and to work for Him. Di man nimo mahimo ang trabaho kung dili siya mag-uban sa ato. Naagid siya, palagi gid siyang kauban nato. No, so kung ikaw trabahante sa Dios, kung ikaw ga-missions ka, gagather ka og mga souls, ang panalangin na sa inyo ha, kay mao man na siya ang promise po ni Jesus Christ, no, na ang panalangin magauban ako sa inyo ha if moadto ka to the ends of the earth, no, if you will really proclaim the gospel, if you will really share the gospel and win souls for Christ. Ang presensya sa Ginoo magauban kanimo. So when Jesus Christ said sa Matthew chapter 4 verse 19, no, nag-ingon siya nga, "Come, follow me and I will make you fishers of men." Kung imong mabantayan, wala gyud siya nag-ingon no nga, "Come, follow me and I will make you a very good usher." Or I will make you a very good drummer. Or wala siya nag-ingon nga, "Come, follow me and I will make you a very good cook." Or I will make you a very good administrator, no? He said, "Come, follow me, and I will make you fishers of men." Kaya ang atog yung tumong is maugyod ang pagkabig, no? Pagkabig sa mga tao sa gingharian sa Dios. Wala man po siya niingon o kabigan na sila og i-appeal sa inyong organization, no? Niingon man siya sa gingharian sa Dios. So atong i-win ang soul sa tao for the kingdom of God, not organization. So para na siya sa Dios. Ato siyang tudluan, ato siyang itudlo, ato isulti sa iyaha ang pulong sa Dios, ang gugma sa Dios, ang kaluwasan nga nagagikan sa Dios, aron siya makabaton sa kaluoy ug kaayo sa Ginoo, kay moabot ang panahon nga siya pod muhayo pod siya. No, so Jesus Christ said, "I will make you fishers of men," which is wala niya gisulti sa selected lang, no? Iyag yung gi-emphasize sa mga tinawag niya nga, "I will make you fishers of men." Mauna siya ang atong tahas. Wala ta gitawag sa Dios para maminaw lang ta sa bangko o magpungko, paminaw, and then when the time comes, pauli. Dili na mao atong tahas. Dili sa nato tahas nga giluwas ta sa Ginoo, unya maglingkod na lang ta, maghulat na lang ta kanus ata pasaylo ako sa term, kanus ata muuli sa Dios, no? Naatay trabaho. Ang trabaho nato mao ang gingharian sa Dios. Ang trabaho nato mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang trabaho nato mao ang pagkabig sa mga souls para sila pod mailhan nila ang Dios nga atong gisamba, no? Mailhan nila ang kaayo kaluoy sa Ginoo. So dili ta dapat makontento nga maglingkod lang, pero magsulti ka, kuan manggod ka nang maulaw ko, kinsabay wala na ulaw sa tanan nato, kitang tanan maulawon man kita, pero sa sinugdanan na moabot gyud ang panahon nga gamiton ka sa Ginoo, dili tungod kay ikaw maalam or dili tungod kay ikaw very bold, kundi gamiton ka sa Ginoo because available ka. Pag ingon niya adto adto, moadto pud ka because available ka, mao gyud na siya ang tahas sa atoa. No, so naapoy uban nga excuse na ay dili lang ko kuan maulaw ko kay wa man koy nahibal-an. Wala kay nahibal-an kay wala man pud ka nag-apil-apil og kanang mga Bible study. Wala nimo gi-equip imong kaugalingon sa discipleship class. Ang atong simbahan nag-offer og discipleship to equip people para kita muhayo ta with confidence in our heart. Dili sa atong kaalam nga confidence, kundi the confidence that what God did is beyond gyud siya, no, sa atong maingon nato nga ordinary thing, in such a way nga ang atong kaluwasan wala ta giluwas sa Ginoo
for a very simple kanang gibuhat lang, no? Dali ra maluwas because igo ra man ka mo accept mo dawat og by faith ituohon ang gihimo ni Kristo. It was easy for us. Pero sa Dios, kang Jesus Christ, gikamatyan ta niya. Lisod, grabe ang iyang gibayad sa atong mga kaluwasan. Di ba dapat lang man pod nga atong ibalik sa iyaha ang iyang kaayo? Dapat lang man pod nga atong pasidunggan siya, no? Atong pasalamatan sa iyang kaayo sa atong kinabuhi. And it is God's will nga muhayo kita. It is God's will nga mo share kita. You don't have to go to Hulo or Sulu para mo kabig or sa ends of the earth. Sa imong balay. Kumusta man imong balay? Ang imong pamilya, imo na bang nasangyawan? Do you have family devotionals? Nasulti na ba nimo sa imong bana, sa imong anak, ang paghikugma sa Dios? The greatest legacy nga pwede nato mabilin sa atong pamilya is this. Nga mahinumduman nila nga kita gitudluan nato sila kung saong paghigugma sa Dios. Kaya moabot ang panahon nga kung kita wala na, magpadayon sila sa paghigugma sa Dios. That is the greatest legacy na atong mabilin sa atong kabanay. And I really pray nga sa atong Jerusalem, o manang tawag no, kana atong kabanay, atong Jerusalem, atong na-share si Jesus, atong nasulti sa ilaha kung unsa ka maayo ang Dios, o kung sa gibuhat sa Dios, aron sad sila maluwas. And I really pray, nga kitang tanan unta makabaton og family devotional. That has been my prayer. Kay faith is transferred from generation to generation through family devotional. Mo na nga importante kaayo, especially for the head of the family nga lain man ingon ang impose, no, but gahinan gyud og panahon ang Dios. Gahinan og panahon ang Diyos within the context of the family. Kumustahon nimo ang imong kabanay, mag-share mo kung sa'y nahitabo sa adlaw. That way, ang imuhang mga anak will learn to open up sa imuha. Kung sa man ang ilahang problem, masulti nila sa imuha and they can trust you. Di na sila magdagan dito mangitag barkada kung kinsay mutuo sa ilaha. Because the family itself, in the family, safe sila and secure. Kaya ikaw mismo, you have made them feel nga they can trust the circle sa inyong family. So, you read the Word of God together. You go to church together. Online man karon, so wala na excuse nga moingon nga kapoy. Kay tanan pwede na makasimba. Now, so sa family nimo na kay family devotional, padayon na siya. Ayaw na kanang excuse sa atong mga anak nga busy ko, makasabot man ta ana, pero lisod man gud kaayo kung mawala sila sa Dios tungod lang kay na busy sila, no? Maingon nato nga gikambyo nila ang Dios tungod lang kay busy sila, and all these things na ilang gikabisihan wala nay bale, mawala ra na gihapon. Pero ang ilang relasyon sa Dios magpabilin. Mao na as kita maningkamot kita, maningkamot ta. Let's exert time and effort and much prayer to really bring our family to the foot of Jesus Christ. No, dili na I really pray we have that heart kabug-aton sa atong kasing-kasing. So, pero dili lang pud sa atong pamilya kay naamantay ginatawag nga Judea, ang mga silingan, our circle of friends, kinahanglan sila makabalupod kabahin kang Kristo. Kay lisod man pud no nga barkada nimo, pero wa sila kabalo nga Christian ka, wa sila kabalo nga naaday ka kang Kristo. Manginom sila, inom pud ka. Dapat dili ana kay kita nga tinawag sa Dios. Lahi na ta, we are already a new creation. Bag-o na ta nga tao, dili na ta sama sa ilaha. And if you have the burden for them, the best way to do is to really preach Christ sa ilaha, whether they accept it or not. Basta atong isulti sa ilaha si Kristo. No, we preach Christ to them in love, no, and in gentleness. And then when God gives us the opportunity to go outside, maghayo ta. Moadto ta kung ipadala ta dito sa katumoy sa kabukiran dito sa Pakibato, then praise God if the opportunity arise. And then God will provide a way dito gyud kay ipadala adto ta dito.
Because igo ra man gud ta mo sunod, no? Igo ra ta mo sunod kang Kristo kung sa iyang mando sa atoa, mo sunod ra gid ta. And the problem lang, no, kay kini manggong atong mga apprehensions in doing the missions. Mas daghan pa kay sa tanan, maski wala pa listahan, dugangan pag yun kay aron lang yun dili lang yun makaadto sa mission. But I really pray mga igsoon, ang ako gyud panalangin sa ato ang tanan. Tama na itong mga panahon nga natanggong ta, no? Natanggong ta sa lingkuranan. Tama na itong panahon nga daghan kay tayong excuses para dili lang yun i-follow si Jesus Christ. Tama na itong mga panahon nga naghuna-huna ta nga bata pa ta, dili pa ni ang time. There will never be a perfect time kung dili gid nimo na siya gahinag panahon. Nakakita na ta kung unsay panghitabo sa atong palibot. It's going to happen. Gideclare na siya sa Revelation, it's going to happen. We are not going to live in a beautiful world. Magawas na gid mo, abot na gid ang panahon nga there will be more famine, more earthquake, more pestilence. Gani matingala ka sa usa ka side, nagbaha sila, and then sa usa ka side grabe na pud kaayo ang wildfire. Di na nimo masabtan ang panghitabo. And then there is this pandemic na pagkadugay na kaay sa nga tanan. Well, in fact, pila na siya dapat ka bulan, katong SARS, the MERS-CoV, the Zika virus. Dali naman to, but this pandemic has already been plaguing us for almost 2 years. Dili pa ba na siya klaro na it's already a preparation for the coming of Jesus Christ? Unsa man ang iyang abutan, pag abot niya, gaunsa man ta, galingkod lang ta. It's time mga igsoon, let us wake up, let us open up our hearts to Christ, and then let Him rule our hearts. Make yourselves available, and then let God use you para sa iyang gingharian. Huwag yun na iyang kalipay kung ang iyang anak magsalig pag-ayo sa iyaha. Muhawid sa iyaha. No? Huwag yun ang kalipay sa Diyos that we walk in faith, in believing and trusting in Him and Him alone. The problem lang is inani, we don't have the passion for ministry. We don't have the passion for missions because of so many excuses. Pero reflection baya pud na siya. We don't have the passion for missions simply because we don't have the passion for God. Wala gyud tay pagpakabana sa Dios. Mao nang wa tay pagpakabana sa mga butang nga iyang gihigugma. Wala tay pagpakabana sa mga butang importante sa iyaha. Kaya ang sa ato, ang importante lang kung unsay atong nakita nga importante sa ato. But I really urge you, I really pray, giampo ginako sa inyo ha. Tama na to mga time nga nangatulog ta. Sakto na to. Di na nato to ipadayon. Mangmata na ta, muhayo na ta, kung naakay silingan diha nga imong walihi. Ayaw pud ka sabi, walihi lang, sulti ilang sa kamatuoran. Pero kung wa ka kabalo unsay kamatuoran, unsa may iyang ibutang sa imuha, unsa may iyang isulti sa imuha. No, so I pray inani na atay discipleship class sa atong simbahan karon. Ga-train ta og mga people who are willing to go out and preach the gospel. Ga-train tag mga tao who are willing to commit themselves to the mission of Jesus Christ. Mao bitaw nga commission, no? Ang mission ni Jesus Christ, ang tawag ana is commission kay naatay co-worker, no? Co-worker nato si Christ in our mission field. So, mga igsuon, I just really pray, no? Padayon ta sa atong I really pray, no, nga mauhaw gani ta, magkaroon tag kauhaw o kagutom sa pulong sa Dios aron magamit gid ta niya. Siya raman ko'y magbuot sa atong kinabuhi. The reason nga nung gaginhawa pa ta karon is because of His grace and His mercy. Ang iyang kaluoy sa atoa o ang iyang paghigugma sa atoa mao nang rason nga gaginhawa pa ta. Pero kung wala na tay silbi dinhi sa kalibutan, basi maputol na. Dili lang nato ipaabot sa inana. Mas maayo ning ikaw kita, no, mas gwapo manggod ning ang usa manggod ka sundalo, ibutang na lang nato sa istorya nga inani. Kung ang usa ka sundalo manggod gi-train sa pagka-army, wala man na siya gi-train para diha lang siya sa barracks. Gi-train na siya para moadto gyud sa battlefield. Inana pud ta.
Gitrain ta sa Ginoo aron ta moadto pod mohayo aron sa pag-spread sa gospel o magdalahik og mga souls para sa iyaha. So let that be our work. Kung moabot man ang panahon nga maabtan ta ni Kristo, unta makita ta niya nga faithful ta sa pagtuman sa iyang tahas sa ato ang tanan. Kay lami kaayo ng paminawon nga pag-abot sa panahon nga moatubang ta sa iya. Moingon siya sa ato "Well done, my good and faithful servant." Dali sulod sa kalipay. Pagkaanindot paminawon nga inana ang atong madunggan pag-abot sa panahon. And let us aim for that. Kay kini mga butang sa kalibutan, dili gid ni siya mga wala ra ni tanan. But what we do for Jesus Christ, it will last forever and ever. And then He will reward us for what we have done in His name. Hatagan ta niya og reward na ana. But I think the most important motivation is this. We do these things, we do these missions. Dili tungod kay we love God. Not just that nga gihigugma nato siya nga gibuhat natin. Let our motivation be, it is because of God's love for us. Ang iyang gugma sa ato muna ang motivation. Gikamatyan ta niya. Dili sayon ang pagpalit sa ato. Gikamatyan ta niya. And let that be the motivation of our hearts para magsilbi sa iya. Dalaygon kay isa nga tanan ang Dios. Wala nagitaw nga angay pang daygon kundi siya. Wala nilaing tao nga wala nilain pagyud nga angay natong simbahon kundi siya. Sa iyang gibuhat sa ato ang kinabuhi, isn't it just right? Dili ba sakto nga ato lang yung ibalik sa iyaha ang dungog ug himaya? Kay angay gyud siyang pasalamatan, angay siyang simbahon, angay gyud siyang ibayaw sa tanan. Dalaygon kayo ang Diyos. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mag-aampo kita. Nining takna sa kabuntagon o Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong dako nga gugma sa among mga kinabuhi. Ug labaw sa tanan, nagapasalamat kami sa imong mensahe nga nabati gikan sa imong alagad. Salamat Ginoo nga ikaw nagaabli sa among hunahunag kasing-kasing aron among masabtan ang imong mga pulong nga imong gisulti kanamo nining kabuntagon. Nagampo kami nga ikaw magpadayon sa pagpanalangin sa matag usa nga ania naga-appeal ni ining virtual worship. Panalangin ikaw sa tagsa-tagsa ka panimalay sa bisan unsa man nga estado sa kinabuhi, sa unsa man nga sitwasyon nga anaa kami. Nagaampo kami nga ikaw magpataliwala ug magapanalangin sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. I-bless o Dios ang amo nga mga pagpaningkamot sa adlaw-adlaw nga diin nga bisan pa niini nga pandemya karon nga among masinati o Dios ang imong nga pagkamatinud-anon ug ang imong nga grasya nga sa kanunay nagapuno kanamo sa adlaw-adlaw. Panalangin ni Ginoo ang tanan bisan pang adunay mga gibati nga balatian. Panalangin ni Ginoo ayuha kanduga ang ilang kalawasan aron makabaton sila Ginoo sa kaayuhan. Anaaman silang panimalay, anaaman sa hospitals. Kung Ginoo mag-ayo kanila tungod kay ikaw man ang among Dios nga mananambal. Bisan pa nagaampo kami nga ikaw panalangin o Dios sa imong mga katawhan sa padayon nga pagsinati niini nga pandemya nga ang imo o Dios nga proteksyon amo gayud nga maangkon aron kami magapadayon sa among mga buluhaton ug bisan pa sa among pag-alagad kanimo ug walay makababag niini bisan pa niining panahon nga among nasinati. Ginoo, nagaampo kami nga ikaw panalangin bisan pa sa padayon nga ministeryo niini nga virtual worship kining amo nga pagsimba sa internet diha sa kahanginan. Amo Ginoo nga giila nga ikaw ang Dios nga kauban namo nga bisan asa kami imo kaming maabot. Sa Lord unsa man Ginoo ang mga buluhaton nga amo nga gihimo ministeryo diha sa pagnilig unay sa matag usa. Nagaampo kami nga ikaw
magapanalangin sa imong mga katawhan. Agampo sab kami nga ikaw magapanalangin Ginoo sa amo Dios nga kaiglesiyahan diha sa amo nga pagniligunay sa matag usa sa nagkalahi-lahi nga mga ministeryo. Nagampo kami o Dios nga ikaw magahatag sa kaalam ug sa imong gahom nga magatabon kanamo aron magmalampuson ang tanan nga mga buluhaton alang sa paglambo sa imong nga gingharian dinhi sa yuta. Gampo sab kami nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa amo nga katilingban diha sa among padayon nga pakigbugno Ginoo niini nga sitwasyon sa pandemya. Magapanalangin ikaw sa mga leader sa lokal ug ngadto man sa national labaw sa tanan ng amo nga presidente Rodrigo Roa Duterte. O Ginoo magahatag kaniya sa kaligod sa lawas, paalam pagiya sa pag-atubang sa tanan nga mga issues sa katilingban dili lamang sa COVID-19 kundi diha sa ekonomiya, politika ug sa uban pa Ginoo nga mga abutang nga diin gahatag og dugang nga kalambuan sa among nasod nga Pilipinhon. Nagampo sab kami o Dios nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin bisan pa sa pag-roll out sa vaccine ang tanan unta o Dios nga nagakinahanglan niini mahatagan ug ang imo Ginoo nga grasya mao gayud ang magapuno ug magahatag og dugang kalig-on sa tanan nga mga katawhan nga Pilipinhon. Tagbuang tanang panginahanglan dili lamang diha sa among panglawas kundi dili sa adlaw-adlaw namo nga panginahanglan Ginoo. Lampo usab kami sa among mga sa tibuok nga kalibutan Ginoo. Ikaw Dios magahatag og dugang nga pagpandong bisan pa sa uban nga mga kanasuran labi na sa mga dunay mga problema dili lamang sa pandemya kundi dili diha usab sa mga relasyon sa mga kanasuran. Nagampo kami nga ikaw magahatag Ginoo og dugang nga panalangin nga diin kining tanan Ginoo sa imong panahon makabaton ug patumanan ang kalinaw nga imo nga gihatag alang kanamo. Salamat ini tanan Lord ug sa imo nga pagiya kanamong tanan sa tanan Ginoo nga nagadamgo sa kalinaw ug kaayuhan. Lampo kami nga ikaw magahatag niini kanamo magatubag sa among mga pag-ampo sa mga padayon nga mga ministeryo ug bisan pa o Dios sa matag local churches nga nagapadayon sa pagniligunay sa mga members nga adunay gisaulog ning semana katong adunay mga gisaulog nga birthdays. Mag-bless ikaw kanila, magatandog silang kinabuhi o maghatag og mga kasing-kasing nga mapasalamaton diha kanimo. Salamat kining tanan o Dios ug sa imong makanunayon nga pagpuno bisan pa Ginoo kun wala namo Ginoo masulti kanimo nasayod ikaw sa among panginahanglan sa ang tanang dungog himaya pagpasalamat among ibalik kanimo sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O pamatay a Ginoo, among pag-ampo kanimo, pagadawaton mo kami, nga nangamuyo o Jesus. Panultihon 3, Kapitulo 9 ngadto sa 10. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong pag-abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Niinin na yugto atong ihalad ang atong ikapulo, sahad ug pasalamat.
kita. Ginoo, daygo na imong ngalan. Salamat Ginoo ni ining halad na imong gihatag sa among kinabuhi. Ginoo, gamiti kining halad diha sa imong ministeryo. Daghang salamat. Amen. Tunasab kita sa ato nga mga pahibalo niini nga ato nga padayon nga ministeryo. Una sa tanan magapasalamat kita sa ato nga preacher niining kabuntagon si Karen Alcantara. Salamat sa mensahe sa Dios nga gihatag gipaambit niya kanatong tanan. Ang Dios magapanalangin kanato sa mga pulong nga atong nadunggan. Nagapasalamat usab kita sa ato nga mga kauban nga diin nagapadayon sa pagsuporta niini nga programa ato nga nagaduyog kanunay kanato ug nagatabang sa ato nga mga alawiton kan mga pagduyog diha sa atong pagsimba si Miss Erica Canotes. Salamat sa padayon nga pagsuporta ug ang padayon usab nga ministeryo diha sa ato nga mga buluhaton diha sa atong multimedia ug direktor dila to kalimtan si Pastor Wenzel de Holde ug si ang coordinator nato sa atong worship director si Pastor Melvin Ramoso ug si Pastor Ming Villegas nga din na naga-coordinate niining ato nga mga leaders, preachers sa ato nga panimbahon. Salamat labaw sa tanan sa mga suporta sa matag usa diha sa padayon nga pakigambit diha sa ministeryo sa atong mga supporters ug bisan pa sa tanan nga apil ni nitong panimbahon. Salamat nga ta mo gayud sa kanunay nagapadayon sa inyo nga pag-apil labi na niining atong pagpadayon sa paglilig-unay dinhi sa atong worship. Kalaygon ang Dios ug salamat sa matag usa. Glory to God. Magbukas sa buntag sa kapunon, buhat sa kaluoy, magbukas kita, magulat sa ani, sa dakong kalipay, dili na madugay, magaanita, ang alanihon, sa dakong kalipay, dato na karon, ang alanihon, sa dakong kalipay, dato na karon, magbukas sa hayag, magbukas sa landong, ug walay kahadlok sa dangaton ta, dili na madugay, moabot ka nato, ang dakong kalipay sa alanihon, ang alanihon, sa dakong kalipay, dato na karon, ang alanihon, sa dakong kalipay, dato na karon, bisan pa may luha, bisan may kasakit, alang sa Ginoo, magbukas kita, tapos sa kabudlay, iyatang pagtawgon, dili na magdugay, magaanita, ang alanihon, sa dakong kalipay, dato na karon, ang alanihon, sa dakong kalipay, dato na karon. Sige, mag-ampo kita. Langit nung Amahan, kami nagapasalamat sa imong gugma nga gihatag nimo kanamo. Dili man namo kini masabtan sa tibuok namong panunduman.
Apan kami nagapasalamat o Diyos na for the very little thing nga among masabtan, Father. Salamat ka isang tanan sa imong gugma ng gipadayon. Nagapasalamat kami o Diyos sa imuhang mga pulong nga imong gipaambit kanamo. Salamat kaayo Father nga nahimo kining kabusugan sa among espiritu. Sa mga tao o Diyos na nakadungog sa imuhang mga pulong. Tabangi sila, Father, na makabaton sad sila og kauhaw o kagutom sa imuhang pulong. Tabangi sila, o Diyos, na ilang kasing-kasing magapangita diha kanimo. Ug tabangi sila, Father, na masabtan nila, Father God, na naaragid ka dinha, nagahulat sa matag usa, nga moduol diha kanimo. Salamat sa mga panalangin, o Diyos, nga imong gibukbok kanamo. Salamat kaayo nga the greatest blessing ever, the greatest blessing nga amo gayong matagamtaman, mao ang imuhang presensya sa amo ang kinabuhi. Salamat kaayo Father sa imong walay puas nga pag-amping o paghigugma o pag-atiman sa matag usa kanamo. Salamat kaayo Father because you are faithful and you are true. Salamat gid kay sa ngatudan o Dios nga ikaw mahigugmaon, maluluyon ug walay katapusan ang imong pag-atiman kanamo. Father, we are truly grateful. Sa tanan o Dios, even sa among pagbulag-bulag o Dios, salamat kay sa nga tanan na ang imong promise na magpabilin ka sa amo ang mga kinabuhi. Maambitan namo, ma-experience namo sa among paglatas na ining kalibutan. Amo kining gipasalamatan o Dios sa pangalan ni Jesus. Amen. Karon ang gugma sa atong Dios nga mahan, nga walay paglubad nilandong sa paggabalhin, ang gugma ug grasya sa atong Ginoong Kristo nga atong manluluwas ug ang pakiguban, pagahom, pagsangkap, paglipay sa balang espiritu. Maana akan atong tanan karon ug hangtod sa kanturan. Amen ug amen.